Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ng tungo o tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes ang Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta, diri lamang sa pinakapatas ng Sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943. Ang Atraka Balita 943 gihatod kanato sa garanti sa proteksyon patok sa mga saking ME500 ug ang mupagkana sa imong atraka Muscle Man. Doble proteksyon, doble garantisado ME500 ug Muscle Man muhatod kaniyo sa mga nagbagang balita sa Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Alas 7:53 na sa kabuntagon o karon sa itong mga detalye sa itong mga balita. Ang atod usab kini sa gitawag natog sukang hawo diha sa may Pamplona. Nanglan kamog mga sausawan kanina bing naninda og mga gitawag nato og mga tempura, mga balot, pwede po mo adto o mo like sa Facebook na diha ang sukang hawod. Garbo sa Pamplona. Ay long neck size o kining gitawag na to og flat size bitawag ani. Okay, sa nasa pikas din niya si Kayla bigit ining pagsirado sa Rural Health Unit dito sa may lungsod sa Ayungon. Kayla may butag tira! Atraka Balita 943. Ang Rural Health Unit sa lungsod sa Ayungon na sa pagpangulong Dr. Irving Dingko nga Municipal Health Officer ang temporaryo usa kining gisiradan sugod kagahapong adlaw Abril 20 hangtod Abril 23 tuig 2021. Ang maong kamanduan ang maghatag og gahin ug panahon sa pagpahigayon og swab tests sa mga direct contact sa mga bag-ong nagpositibo sa COVID-19 sa maong lungsod. Sa post sa Ayungon Rural Health Unit na sayro usab nga magpahigayon pa sila og pag-disinfect sa maong sentro gawas sa aduna pay paghimuon nga swab testing sa mga close contacts nga kinimulungtad hangtod Petsa 23 ning bulana. Base sa local interagency task force, ang lungsod sa Ayungon adunay tulo ka mga aktibong kaso sa COVID-19 ug karon anaa na sila gipahimutang sa isolation facility. Aduna usab natala nga 27 nga bag-o nga naka-recover ug 54 pa ang gihulat nga resulta sa gipahigayon nga RT-PCR test. Gipahimangnuan ang tanang residente sa lungsod sa Ayungon sa hugtanong pagsunod sa tanang minimum health protocols sama sa pagsuot og face mask, frequent hand washing ug pag-obserbar sa social distancing aron hinahinay nga mapakgang ang pagkuyanap sa coronavirus disease kun COVID-19 sa maong lungsod. Humakadto nakuha na ito nga balita sa 24 oras sa Dilipa. May pagpaminaw sa mga Facebook friends nga kanunay gud suporta sa ato nga Facebook Live. Sila Mama May Ortega, Mama Raquel Matyong, Ma'am Netrikina, Ma'am Imelda Asunso, Tabunda Bongkawela, Haiktin Jan Maris, Ma'am Arjun Matang Ibingan sa Saudi Arabia, Sir Ricky Boy Bintonga, Ma'am Debria Balbuena ug ni Sir June Ortega. Ug diha susab sa Rodas Bitispa, owned and managed by Ma'am Roda Silva, apil na usab diha sa M3 Itiri. Nilang Sir Undo Ibalyes, Ma'am Marbet Marimat ug Ma'am Iyay Aguilar ug Ma'am Jovelyn. Ni Ma'am Adel Fanio sa Barangay Tugas ug ni Ma'am Jenny Bukiran sa Barangay 5 Tanhay City. Ni Ma'am Christy diha sa Totos Itiri sa may Tanhay City Public Market nga kanunay gyud nagpalanog sa Atraka Balita 943. Uga sa Love Bubu Soap Trading nga nimutang sa Mabini Street, Barangay 2, Tanhay City. Alang sa programang Atraka Balita 943 sa 94.3 City Light FM Tanhay City ug sa 96.9 Light FM Manukan Zamboanga del Norte. Serbisyo publikong walay pinilit aro kadiri sa lungsod sa Ayungon kining Atraka correspondent kay Lakay may buntag kanaton tanan. Atraka Balita 943. Laing nga lokal nga balita.
At laing lokal nga balita nanukad diri sa syudad sa Tanhay, adunay pagbansay-bansay sa pagpananom sa mga utanon ginamit ang mga gitawag na tog plastic nga pwedeng tamnan sama sa sudlanan na mineral water, mga balding guba nga kini mapuslan sa mga kababayan sa Barangay City ng syudad sa Tanay. Matod pa ni Konsehal Felix Mira Jr. mibutyag nga nakadawat sila og programa gikan sa provincial government. Pinagi usab sa provincial agriculturist nga maoy gatudlo sa unsay angay buhaton aron malingaw usab ang kababainhan nga sa pagpananom og utanon ilalom ining pandemya. Dugang pa ni Konsehal Mira ang gitawag kinig urban na gardening sa grupo sa mga kababainhan gani. Adunay organic nga abono ang gipanghatag gikan sa buhatan sa Departamento sa Agrikultura ning Nalawigan sa Negros Oriental. Ani ang pamahayag ni Konsehal Felix Mera. Ang Tanhay City uban sa sa Poblacion City diin ang atuang provincial ang atong probinsya pinanguluhan sa atuang gobernador Ruel Ragay Digamo diin adunay usa ka livelihood program kabahin kadto sa sa urban nga gardening diin usa ka grupo sa kababayen-an diha sa Poblacion 7 mipahigayon og usa ka pagbansay-bansay may tungod sa pagpananom og mga vegetables ginamit ang mga katong mga plastics o katong mga balde nga guba o katong mga mineral water nga walay sulod. Adunay pagbansay-bansay nga nahitabo pinagi usab sa atuang ni provincial agriculturist nga adunay gipadala didto nga mahimo kining maong programaha din adunay gihatag nga organic nga abono nga sarang magamit sa mga mama sa Poblacion City. So nagpasalamat ako sa atuang gobernador sa Negros Oriental Honorable Ruel Ragay Digamo sa maong proyekto. Si City Councilor Felix Mira eksklusibong nainabi sa Atraca Balita News Team. Laing nga lokal nga balita nanukad dito sa may Pamplona. Kahinumduman nga ang grupo nilang Vice Mayor George Duran kauban si Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino ang mihatod kini sa niaging adlaw dito sa may sitio sa Barangay Patima Sakop sa Lungsod Pamplona. Kuyog ang iyang mga kaubanan. Matod pa ni Crisanto Garrett Jr. usa sa mga kuyog niadtong nga panahon na malipayon usab siya nga naglantaw sa katawan nga sa maong nga lugar nga gipahigayunan og kini og feeding program og libreng konsulta og tambal nga gikan silang grupo kaabag usab ang NPC og ang TV Scares. Ani ang pamahayag ni Crisanto Garrett Jr. Sir, may buntag sa tanan sir. Karon sir, ani ang grupo namo sa NPC sir. Gilangkuban kini ni Vice George Duran og ni Jose Tolentino sa kaubanan ako. Aniya kami sir naghatod kami sa gamay nga tabang sir kaning kabahin og mga medical assistant sir ginagmay og kaning feeding program sir. So usa sa nakabenefit ani sir kaning sitio sa sakop sa Patima. So nalipay migdako sir nga aniya nagtapok sila. Ubanan sa ilang mga pamilya nga nakabenefit gud sila sa among programa karon. Si Crisanto Garrett Jr. ang retiradong pulis sa Lungsod Pamplona. Daghang nagpasalamat sa katawan sa Barangay Patima Sakop sa Lungsod Pamplona. Kinsa nakabenepisyo sa gatod nga serbisyo sa feeding program og libreng check-up o libre nga tambal o vitamina para sa inahan ng lulo o kaning lula. Si Nosina Akabal, nagpasalamat usab kini siya tungod kay karon pa siya nakatilaw og macaroni soup. O nagpasalamat usab siya sa libre nga tambal o vitamina kay bisan sa kalayo sa ilang lugar, ila jong gihatod ang libreng serbisyo para kanila. Si Konsehal LV Montisa Tolentino, nakuusap siya pasalamat nga dunay nakapahimulos sa tambal o vitamina. Kay halos na ang nagpakonsulta sa ilang doktor nga gidala nga higala usab ni Konsehal Tolentino ang katawhan dito nga nag-edad og 35 pataas ang aduna kini problema
kung problema sa taas nga dugo o na hypertension. Sa isay pa usab ni Konsyal Tolentino mao ilang kining tumong ang pagserbisyo gyud sa katawhan. Ani ang pamayag ni Konsyal LV Montiza Tolentino. Mao man gyud poy atong tumong sir no kay katubitang kana bitang layo gyud ta kaayo sa sibilisasyon katong gilayo nato sa lugar no kana lang daan sigurong pagpalit og bugas murag kailangan sa isa siguro ka bulan kaduha ta mo palit kay sa kalayo, and then pati ang tubig gani sir disud kaayo dalon ngadto sa ilang mga panimalay. So you can just imagine nga if dalo na to ang atong doktor, adungad to sa ilahang duol na lang gyud kaayo nga mas malipay gyud ang mga tawo kay mo biya na mga things sir nga dili bitaw matik for granted na lang kay tungod nga layo unya ulahi na ta makabalo nga na aduna na daytay gibati para kaganiya nga I think mga 4-5 ka tawo nga wala sa kabalo nga high blood ay sila. And dito nila nahibaw-an nga high blood sila. So kung wala siguro tay screening project nga gipahigayon ngadto sa sitio, posible sir nga simbako lang mo diretso ra traidor man gud ning sakit sa high blood sir no. Wala ta kabalo sir, delikado kaayo. Si Pamplona Councilor LV Montiza Tolentino. Laing lokal nga balita nanukan dito sa may lungsod Mabinay. Mikabat na og 26 ka aktibong kaso sa COVID-19 sa lungsod Mabinay kumpara sa mga pipila ka bulan tungod sa gitawag og COVID-free na unta ang lungsod Mabinay. Tungod sa adunay pagluag sa probinsya, medyo may relax ang mga requirements o ang checkpoint borders. Mao nga mitaas usab ang ilahang mga kaso karong mga panahona. Gani dili lang kay lungsod Mabinay adunay may mga pipila ka mga sakop sa lugar sa probinsya sa Negros Oriental ang adunay mga nadugang nga mga aktibong kaso. Ang Mabinay adunay 26 ka aktibong kaso COVID-19. Sa paghinabi sa Atra Kabalita News Team, si Mabinay Mayor Joteri Abada Uy mibutyag nga tungod sa kataas sa kaso, aduna nay gitawag og community transmission. Ani ang iyang pamahayag. Of now, naatas 26 active cases. So, I think for 3 months, nag-zero journey cases dire. So, tungod sa ato ang National Task Force nga ipagawas, nga pagusto ng tanan nga moabot, wanang need natin surge no diri sa tong lungsod sa Mabinay. So as of now, to date natay 26 cases. So at ako na pa ipabalo nga kini tanan contain na pod sila tanan. Ato nang nakuha ananag po sila sa ato ang facility tanan ang 26 ka buok. Mayor Uy nga hinan sa pagtaas sa kaso sa COVID-19 dito sa Mabinay tungod usab kini sa dili instrikto ang checkpoint o giklaro usab ni Mayor Uy nga ang nakauban sa sakay sa eroplano nga taga-Ayungon kinsa positibo sa COVID-19 usa ini nga sakay nga nagbiyahe nga taga Mabinay apan dali kining na contact trace og nabutang dayon sa isolation facility sa lungsod sa Mabinay. Karon sa kay karon tungod lagi ato sa task force na order na ease of travel gani sa ato mga travelers, so tanan nakapagusto nagpagsulod di na nato monitor though ato gyud sa nato pag-remind ang ato ang mga barangay captains activate nato tanan ang atong hertz, pero di out of control di na gyud nato makontrol ang tanan maski unsaon nato sa task force o remind maski unsaon nato monitor. Pero mismo na ang natungdan, dili mo kooperar, wala gyud tayo mahimo. So, mao nay atong gibuhat ron, pag-monitor balik, activate balik, distriktuhan pa nato pagbalik ang pag-monitor sa atong hertz at nang gi-follow up daily, halos every day atong gi-remind. So, hopefully by this time, punhod na ni, kay ang ato ang mga positive cases nato, ang ilahang direct contacts, ato na pong na contain na sila sa tong facilities. So,
That's it. Si Mabinay Mayor Jutiri Abada Uy. Laing katapusang lokal nga balita, gibutyag ni Mabinay Vice Mayor Ernie Django Uy nga duha ka regular session ang wala kini maipigayon tungod sa adunay nagpositibo sa usa ka mga staff sa ilang session hall. Matod pa ni Vice Mayor Django Uy nga ila usab nga gidisinfect ang hawanan sa konseho sa lungsod sa Mabinay samtang nagpaabot pa sa resulta sa swab test sa naunang mga nagkontak sa positibo sa COVID-19. Ani ang iyang pamahayag. Nga amo ang gi-suspend, no? Tugod ni sa amo ang rising positive cases sa Mabinay, no? Unfortunately, ang SD office, ang ato nga personnel, no? Nasudlan pud ta og kanang positive, no? So, duha ka buk ang positive na kasulod. First, unang positive, the other session, then the last 2 weeks, then last week, then for this week another positive, no? So lakot pa ka storya na expose ang amo nga personnel, no? So that guro fitting for us na i-suspend na lang, no? Especially ang among iba mga SB member ng ilahang immunocompromised, no? So that karon na lang jud nga ma-protectar, so that we have decided na cancel na. So probably mahuman pag swab ang atong personnel this Thursday. Then probably if all is well, walay dili maayong result, no? For example, negative ra sila, then probably mo resume ang session next Tuesday, no? Or it's either before Tuesday, probably this Friday. If negative ang result, probably mo conduct ng special session. It's only to pick up, especially kato amo ang backlog na mga legislations, no? For example, katong mga barangay resolutions that would need approval sa ato ang session, no? Sa ato nga council. And of course, ang amo pong mga legislative measures nga gi-certify as urgent sa ato nga municipal mayor. Probably that will be treated during special session, if not regular session next week. Pero sa Si Mabinay Vice Mayor Ernie Django Uy. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.